Magluto di ay mi karon og nilat-an nga pork. Lami imo higop og init nga sabaw karon, labi na nga ting-ulan na ron. So ako ron ang giandam diri ang karne para hiwaon. Ko lang ning gihiwa ang karne into serving pieces. Dili kaayo dagko og dili ra pud kaayo gagmay akong pagkahiwaani. Kanang igo-igo lang ang kadako. Mga tunga sa kilo nga karne ready ay ning among lutoon. Mga ubay-ubay pud ka mga hiwa ang nabuhat sa paghiwa na mo aning karne. Hiwa na kog hima ang karne na into one serving pieces. Ako lang sa aning ipadaplin kay giwa sa ko sa mga lamas. Bukalan sa din ako ning karne, alisir ko maghiwa o mga lamas para bukalan sa ako siya og kuan. Niha. Tara. Tara. Mga apit siya mapuno sa kaldero. Tara tubig. Wala niya pabukalan sa nangadlipit ko yung maluto siya. Yan yung kaldero nga gamay. Kung sa itak ang diri pala pabukal. Kaya tanawa. Mga mabaw lang, igo lang malapawan ang kining karne sa tubig. Pabukalan na mo. Itong iyon. Wala to na ako na nga mabukal ang medyo maluto. So, hiwao na to na yung Chinese. Tawag nila Chinese pizza kay sa garang pizza itong puro beef. Sakto ba kung pagkahiwaan? Nakaibot ako daan. Ang hiwaon. Ito. Dagan yung volume mahiwa. Yan, hiwa na ako ang Chinese pizza ako ng sekasay. Sunod na po is ang lutia. May do kalutya mo ning ako ning hotdon o tagtag rugasan sa nako balas. So nahiwa na ako ang sani ang lutia o ang pitch. Kasi itong subayin itong nilatong akong tubukalan giniya. Muna ang lutia o ang pitch nga nahiwan ako giniya. So subayin na to ang katong pinagipabukalan na to nga karne. Okay. Ano yung iwad gipabukalan ito? So ako ni siyang iwad rin sa colander. Gimay. Set aside na to. Asa ni ko ang haluya akong nilimtan ako giwa. So nagkuha ko mas dako nga pan kay gamay mo to ganiya. Apod kung naibutan ning karne ibalik pabukalan. Ano yung laton nga mo bukal ni dessert to isagol tong mga kuan. Itong mga lamas katong hiniwa na ko ganiya.
Kuning hiniwan ako nga pichay o ang lutya o ang luya. Then para dalayan ako mahuwad din. Gipabahulat lang ako nga mubukal ning kuan. Katong gipabukalan na ganiya nga karne. Bukal na ang itong gipabukalan ako ganiya nga karne, so idungag na nato tong kuan. Dungag na nato tong sa gani. Tong lutya og luya. Bukalan nato. Lang nato nga mahumok tong lutya og alisar na ko isagol ning kuan kining sa gani. Chinese pichay din. Bisan ta timplahan og asin. O kaya may bukal na atong subayon kung may humok na ba ang lutya. Ano na to? Humok na ang lutya, so okay na ni. Dungan na ko tong kuan pichay. Humok na tong lutya nga ipabukalan ako, i-add na ako ning pichay. Alright. Pichay. Alright. Kami niluluto na ang cabbage. Ganun i-mix ang cabbage para madali maluto. Natog asin para timpla. Then atong i-mix. I-mix natin. Ang takluban nato sa malukuan. Mahumok tong pichay. Ito na ito, malapit na maluto tong kuan. Okay, gutom na kayo ni. So itong tilawan, kung gusto na ilami, kung bako ni wala. Ito nga. Pwede ba ni taste? Tampang pa man, dumagal asin. Ako'y asin dito. Tampang pa. Okay, let's cook or mix it. Hindi kayo mahigop sa bawal, iting ulan-ulan. Ang tawag, bukal-bukal na. Ganihera na nagbukal ang kuan. Ang dilata na to. Ganihera may higutom. Hinot kayo maghigop sa bawal, iting ulan-ulan. Ulan-ulan. Isang tilawan ng balik kung sakto na ba ang lami. Ay, tapos sa i-mix. Okay. Medyo parat-parat na, okay na. Ang among finished products sa niluto na mo nga nilatan. Thanks for watching.